Bulot. Kung dinero ka ng resort, ay resort lapot. Bulot kayo. Kung ako rin ka, tourist spot din ako. Tourist spot na ulan mo sila kasi. Igong bugto. Binaw sa building ka. Wala ko anin. Parehas man ta. Wala ko ba lang sa mission na ako ba? Sayang yun, abort mo di ko kilig. Ano? Isa na level sa mong training manual. Ako ah? Ah. Ano? 60... Lumot mo. Kapit na niyo makuha ang AN eh. 60 naman ay kagap. 66? 66. Gani, hapit na rin yung makuha ang AN. O niya, plus karon kay tulo ka tag 8. Kumplituhon ta na. Pestot ka lagpod. Sniper ko nil. Ah, sige. Sila ko. Nga, doha ka book, pistol. Wala mo kayo ni ba? Dili daw magpakitang buot sa imo haron ray kay mission do nimo. Nagpanggit siya. Di daw sila magpakita sa imo haron. Patay sa ka-pistol, guwapo kayo, musigaw pa kanan. Bitaw no sa to. Wala po kita VIP ato ray ba nakan mo pasiga ato na pangalan ray. Rin? Wala po kita ato kaning nay nagpasigag pangalan. Asa, panglaban? Kato na VIP ba katong pistol. Ay, katong kuhaan. Ay, ari na, kinarambot. Ay patyong ko na. Charge, manuwi ka. Oh, kuhaan na. Nahit na nako ray, igo na nako ray, isa na ni kahit. Oh, Ayaw. Okay, agtak. sige daw, pasigado ray. Kato ng pistol. Gaya ko pistol. VIP na na Pili, pistol. lima o. Pili. Pangita dog lang pistol daw, pasigado. Katong kuhaan, katong Desert Eagle. Pistol. Pistol, gapon eh. Ayaw, Neil. Ah sige, healer na ako, healer na ako. Ayun, din. Doon lang. Healer na, healer na. Wait lang. Ako lang i-knockdown. Oh, Balik ako ko ako patay. na patay. Ay, ari yung pistol Neil. Pati na Neil, pati ah. Ari. Na, Tuh daw, patya daw to daw. Sige daw be. ay na, wala na, nahurot na. Ando. Di man na mao na skin. Uy, taka ramang ka. Oh, di man na mao. Ha? Wala na, na-expire na. Sticker ray. Sabi na firm. Na-expire na. Yati juga. Wala pa nilo. Nakikin. Abi na kong firm. Nakuha din na. Tuwasin din. Asa man to? Oo. Arapit. Ay di man maklaro. Very good. Na time score. Na-expire na. Kaya ito. Kaya po ka nang kuha, dali ka nang expire ba? Nagsalaba mo. Narin to dito di ay. Kapag ako nag-ibunot eh, sa akin eh. Bago ka rin ba? Nabara siya dito. Nakay ako. Dito yung ako nabunot. 7 days. Expire na. Hindi na nagpasil Ay! order. Pero sa pagkat-kat dire ray. Kasya. Katsat kami dalag na. Kasi sir mo tigtuyok inarde. Ito tali mo bala, right mo? Dili May na. beer na din. Ay, salamat ako. Mag-SR ka? Gusto na ako na. Paano? Pat ka rifle.
Ay, rifle, sniper rifle. Nya. Ito. Balik ko dito sa kanila ito. Hindi pa rin yung Mate, nilo. si Rukil, pamanday ko. Balik. Hindi pa lang dong nilo sa kompleto nil. Ano ra may kailangan ani? Kining Domax o kaning ano, Vesper? Bisper. Oh, Wala mo ka Max, ang bisper. dito lang ka Puno-puno. bunot permente. Huwag mo kwarta. Nakoy times 4, nakoy times 4. Aray. Paano eh? Yun ang gamitan. Dili kay nakita og times 8. Ibugin nyo eh. Ano namin? Name 110 dire. Anak. Asan yung bike? Saan yung bike na eh? Parang pa rin bike. Yeah! Boom! Ah, grabe. Vlog skateboard ba? Kung ako na parang sulok-suhod. Nung tayo tricks gapon ng bike no. Butang tayo nag-tricks. Vlog skateboard gano'n. Ako na parang sulok-suhod. Engineer. Ice cream! May car 98 dire. Nadira rin, nadira. Kana na branas na dia ang ACR. Kaya lang ko ang kuhaan. Mountain hirap. Ay, car 98! ACR. Oh. Ang car 98 na dire. Ano lang ko kami? Namin ka tayo store na. Oh. Na check pad. Sana? Unsa man ang? Kasi may kuhaan. Ayos ko. Ano ro? Ah, matapadulungan ni ron. Wala pa ko kills. Kita na eh. Fire na. Pagkabugoy ni rin. Ha? Pagkabugoy. Isa tigil mo doon nun. Oh, Desert Eagle. Na-expire. Ay, na-combination na mo ito doon. Hindi mo ka skateboard yun. Hindi problema di ano. Bala healer na ka? Wala. Trabaho na ko yun. Then, Oh. 10 kilometer mo daw. Ha? 10 kilometer. Travel 10 kilometer. May 1,000 mission. mo na ako na travel. Nahula ko sa dito eh. Uy, nabangsa. Uy, boto. Wala lang yan. Unay times ito isa oh. Gagian ra nimo. Saan? Murang gagian diri. Wala. Wala egg tamaki. Murang kita makan. Ibagandagan mo ko ba kayo ko? Nalisyon ako. Namiya butag transport ko na. Ini mo kay diri ray. Ako sa nibi. Kaya na eh. Ano, may panuping na rin. Birada pag iyar. AR. Isa yung loot. Wap lang sa kanan ng nilo. Isa yung rifle ray. Ay, salamat kay WM. Ay, nalit si. Balik si Cindy. Hindi, nagbahala ko ng mission nil. 10 kilometers na eh. Basta 1,000 naman lang ni. Kay sakay yung takag ano, aeroplano. Ha?
Wala lang yung Kaya rifle diri. maglibot-libot ako. Uban ko eh. Man ka? Wala may rifle diri eh. Ano ba ang to? Wala may ano. Bisa na kayo yan. Dili ka to man naganiha pa man na. Ha? Sa loot. Balance hindi. Ginamit ko siya, naku. Parang ulit Maxwell. Ikaw. Ako pa yung buta na namin eh. Ikaw na ko eh. Times 8. Kuhan times 8 para di makuha sa kalaban. Tara. I-drop dayon diha sa gawas. Ah, manta. Hindi naman! Ako kaligid! Oo, driver dyan. Tama na, asa ka doon rin? Bila ba, commission ba? 10 kilometers. Dapat kung na mission 10 kilometers ganiha pa dapat ka gamay panlingin. Mo nagi kompleto kay sakit mo kay ni good. Load sa dota diri daw. Ay nako. Tama na. Wala. Kogas. Third. S. 2,000 na nil. Pila? 4,000. 2,000 pa lang. 4,000. Ay 4. Tara dagan-dagan ta. Sa kanan. Oh. Ay, pistin. Tabok na daw sa tulay kaya lingin to dito. Unya pa ta manabog sa tulay ah, digit ah. Barit. Nagbarit ka? Eh? Ambi na tong barit. Nasa ko ah. Ay nada sa mo. Mission ako to, mission. Tur. Apa tong ambi? Atong amri na dito. Tunay. Kam ba? Mag-am na lang ko. Balo, tunga ta. Sige na. Atong great lapit. Kali sobos. Eh, kita na. Para dito. Wala ko yung attachment ba? Ya, tapos mo na kumura minum. Imo to sa mga ganyan manulod na tadaan. Bilang. Wala damage. Ano, pita? Tara. Tara ba, tara.
Nil. Nil, uy! Oh, sorry. Discos. Abi na Kaya ko. nga, toy. Abi na ko ano? Abi na ko. Clear. Bigkit rin ako. Nan ako dagan ako. Dagan. Kanang mission dani mo SR. May mission ako. Pag heal sa way, dali ra kay kambad down na inig nga na imong life. Bawas. No na ang SR biya pag mabilan pag piso swerte pa ka. Ito na ko tumbala ato. Tara. Garo. Dilam. Nga ditong kalaban no. Ulo lang ka. Minta magat sa ugasa. Pila na nakabuka laban. Uyam. Tirahi daw ni. Wait. Again na to. Leta. Turun deh. Nakita sila rin. Tara rin oh. Headshot. Tara push. Sila kay knockdown. Tara push na. Ako na pick. Ato na down dire. God kulod. Patay na. Patay na. Sulod diri. Wait. Marami kalaban mo ba? Na. Sapa sa akin rin. Na, isang imatuhin mo, mission ni Gordon. Napay loot dira ray. Na, nag-handry. Nag-feet, nag-handry. Kaning sa harapit na heritage. Wala yan, no? Ang isa asa. Umulang ito, isa. Bro. Ay, naara dire. Wala mo na kasi ng Diyos tao. Push na to eh. Umami na kay Yerbert din na. Mura. Sino ka silencer? Lipot na dire sa may 105. 105 kagi. Wala mo doon, i-drop na ako ng bali ko. Wala pag ano. Ma-inject naman eh. Ma-inject na eh. Wala pag silencer akong ano. Na, press beta. 7 left ha. Support dahil ha. Dili ta. Uban lang ta. Ay, sa kuwan, hanger. Ay, sa kuwan. Mars. Maro. Sikan ta karon kagwa ka. Saka ta diri saka. Diba nag-healer dia? Ha? Diba nag-healer?
Ano rin. Kita na ako siya. Ano, Pip? Nasa din sa nikahoy. Hawa di, makitaan ka. Asa na? Bantare ah. Agresibo kayo ni sila eh. May isang silid. Ayun pala may isa rin. Tama, tuloy. Isa rin ah. Nice. Tara. Buang mo. Nice one. Gahi mo ha. Sinukulit niyo ako ha. Banda sa ubos ah. Punatan nila eh. Nakaimpuriwan ka ng gago. Ano siya hila? Ay, bala sailor din. Hindi naman. Tara Ray, sakit na kayo ni Ray. Sorry, tara. Yung sarili. Medkit. Oh, saan na sila? Upi na sa ground ay. Ay, tura dito. Agay. Uy! Pero layo kay Reo. Dua ka buok Ray. Ano, pita? Tura dito sa layo. Sa may west. Ano lang? Tara, nakay sila. Tak. Ano nakay sila motor. Lah, naigo. Sa loto daw, ni Rush. Wala, naigo. Sa loto daw. Nag-rush daw. Ha? Nang rush siya. Wala, naigo. Taga ka 9.